Pwede ba mag-send og star sa kaugalingon nimo nga video sa Facebook? Dili pwede mag-send og star sa imong kaugalingong video sa Facebook. Ang mga stars kay gidisenyo para sa supporters nga gusto mo suporta sa content creators pinaagi sa paghatag og virtual gifts nga convertible into money. Kung gusto ka makadawat og stars kinahanglan nga ang uban nga users ang mag-send sa imuha. Yan ay uban maingon dayon nga pwede siguro oy maghimo ka og laing account unya send nimo sa imo sarili nga account. So ang tubag nako na mga kaidol, pwede technically pero delikado na nga buhat mga kaidol. Kung makahibalo ang Facebook nga nagpadala ka og stars gamit ang imong laing account aron madawat sa imong main account, posible ka nga maban o mawala ang imong monetization privilege. Mas maayo nga mag-focus na lang sa pagpalambo sa imong content. Aron natural nga daghan ang mo support og mo sin sa star sa imo mga kaidol. So kato lang. Salamat sa pagtanaw. God bless.